Ina day, hindi ako nakaiyang-iyan. Mukha na din. Alam day, nasa sa linda day. Asa na po na siya mo ato? Ay da, mangitan magsuyod. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Day, nagtawa day oh. Kanda-kanda pag yun. Wala na magsiya daw tingog. Tanawin, balik ka lang yun day. Muras din na. Maod yun day. Wow, buod! Day, seryosan na ba? Asa na kituwa na makabalik? Ay, day! Asa na ron? Kabalo na ko ato. Dili na ko motel. Ala, day! Nara, day, oh! Huwag ka palibak! Tanawa na sa ni Nara, day! Gapula-pula pa! Gaigat ragyod! Sus ko! Mariosep! Pabuyag! Time pa! Magsikat jugay ko diring dapita ba? Magdiring dapita, sikat jugay ang ngalan. Ilugan, John! Ah! Kahilas primero sa linda, oy! Mura na ba dili hinuluman mo sa nina? Wow ha! May kulaman mo kinakain mo, hinuluman ako sa nina. Ako? Wadyo tong ko kablog asa ko kahulam ane. Aga! Murag sexy! Nangahoy na pa sexy pa! Ay wow ha! Manaway ka sa akong kurva nga pang Ivana Alawi. Ikaw gani oh, nagdako ng tiyan. Manaway pugang maburos ko. Na ikaw pag nagdakong tiyan kisa nato. How dare you all! Kalami ba niyong luparan? Kabaga ba niyong mga nawong? Ay, ko yung palaguta kay na! Basta niya ganahan mo, na! Don't make yun, kay na! Naguba na lang ng CCTV sa lubay pero yung mga ba-ba, wadjod na nga pangag! Saan pa? Urang isip na kay ka-dry! Kitsay mo gisaligan! Ay, time pa pod! Pero wadjod ko gisaligan! Isog gisugay ko! Hoy! Rosalinda! Magkinom diya! Basig panabi na muna, ulagan ka! Ay, sige, go! Lakaw! Kaya tinuod man, kung gusto ka, kuyugan pati ka, bisag asa tam kaabot. Bisan pag sa North Pole, magdala yung microphone ha, para magdungog jud kay tanan. Hasta ng mga bunggol, makadungog jud. Kaya umama na, gano'n panabi. Ako dong ipanabi sa tibok barangay, yan yung mga banag, wapay mga tuli. Yung usaman, magsismosa pa mo? Sismosa pa mo? Tapian mo ha? Marites! Unsa man na? Sayo pa kayo muntag, nangita na gaway! Unsa man itong mga plano ito sa balay, wap pa niyo pangugas eh! Pauli! Marites! Unsa man, hindi ba ka mauli? Hala, day! Maulay na ko, day! Magmagsarado na pag-uun niya! Nagubo na po niya mong balay! Naara kay adlaw na mo sa linda! Na! Bukbuka na eh! Mga chismusa mong dago ha! Mga baho mo ba-ba! What's up mga balagtok? Kung na-enjoy ka sa video ay kalimot visit sa mong YouTube channel nga Balagtok Device so pakisubscribe na po, salamat. So karon i-shoutout ato sa Jetro Yolneran sa iyang barkada nga si Joyfulness na supported kayo nato ug sa akong classmate nga si Celestina Alasas, daghang salamat. So, shoutout ko sa Luciano family. Thank you. Shoutout ko sa akong kuya nga wala ko kuya. Shoutout ko ni si Archile Lumakit o ni Daryl Dumangkas. Thank you. Shoutout ko sa Galanta unta, enjoy mo sa mong video. Please support and subscribe our YouTube channel. Salamat.